Karon, mag-training ko sa akong mga kapgo. Tag $100 million centavos ang sweldo. Huy! Pagtarong mo dra. Yes, sir! Ando! Harap! Isa mana yung posisyon mo man dili harap huy ikaw. Dili ang harap dili. Dito makakasabang. Sir. Wala ga t-shirt pag ikaw buwan na imong t-shirt, buwan na. General mo ko, sir. Ginahawa dire kung dili nimo na hubuon. General ko sa Rockstar, oh. Walay rockstar dire, hubuan na. Ako'y masunod dire, ako'y commander ninyo. Sir, pwede pa hubo? Hindi ka kadugay, pandali. Sa hatay na sinina nila. Hoy, kamong duha dira, nag-inigat tubog ka. Ikaw, nga nagping-ping ka na imong kuwan. Herbal. Ano na ko na, sir? Pagtarong ba, diwang ra ba kaya, push up mo ka duha. Push up, sir. Di ba ko na makaya, sir? Hawat diri kung dili ka ka-push up ka duha. Sige, sir. Duha, dala lubot. Kapil ang lubot. Ana. And salo. Oh, ikaw, anong lain man kayo na imong sinalutan? Sir, kuan sir, hantak mi sa una sir, bahantak na sir itong Hantak. Sa ato ba, maghantak na lang ka. Sa ano sir? Ana ba, ana. Straight trip. Kana. Yes sir. Hoy, ikaw bayot. Hoy, ikaw, anong ngana man na imong sinalutan? Ay, saan din, sir? Ani ba? Nani? Ana? Tarunga, good, yan na oh. Hindi apo ni mo. Ana ba? Oh, Ana. sige, ana. Di ay. Wa apo na imong hirbang ko na sa imong likod god. No, anin mo ni, sir? Wa ana kay muram bayot oy, bayot ka dili. Gamay. Si gamay. Sa una. Push up be kalima. Push up? Push up na pud. Di mo na kaya, Ay sir. push up. Tropikan ka din, dance. Sa man ang push up di mo. Push up. Karon Lawrence Marines. Lalaki na ka o dili? Lalaki ako, sir. Si lalaki ako. Lalaki ako, sir. Kana, very good. Thank you, sir. Parang sa imong kuan ha. Ay, sir. Unsa man na pod? Kanang masundalo ko, sir. Na may pusil na pink, sir. Wala, green ra. Ah, Pahimo na lang si Papa. sige, thank you, sir. O ikaw, anong gaana mo kasi mundugan? Ha? Pangalan nimo? Ha? Anong maging anak man ka magsalot? Anak man ang salot. Anak, salot ba? Salot. Alot sir, bago ko palot sir oh. Bugo, salot ba? Salot. Kalot. Abi ay? Si kalot. Salot ba? Salot. Salot. Kalot gali. Salot ba? Ana oh, salot kana, salot. Oh, ana, plastar. Oh, nay salot. Salot ha. karang sir. Oh, Kini, di man sir. niya. Oh, Ay sige, pag sir. binungol, salot. Oh. Oh. Sige, proceed na ta dire. Snape! Uy, ikaw ba? Ganihara ko nimo kadumot. Ano yung anak mga magsalot? Anak ang salot o? Anak dong, anak. Rockstar di ako, sir, oh. Uy, rockstar yung sundalo dong, uy. Yung taon anak magsalot. Anak, straight tayo mo dong ha, anak. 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 Na. Hmm. Eh, ano mo kamot anak ba? Anak. Hmm. Na. Anak. Ikaw, anak. Yan. Tubang na ko. Ay, ana, sir. Oh, kana good na ha. Kana. Sige, sir. Karon. Uy, ikaw. Bungol. Paminaw ha. Marcha. 1, 2, 3, marcha. Uy, nausa man na yung marcha. Sir. Mura mong mga bakang. Street ang tiiloy, ana oh. Ana ba? Sir. Ana oh. Marcha. Sige, marcha. Hindi, ana ba? Ang tiil. Isa, duha, ana ba? Ana. Straight. Sige, marcha. Ana. Uy, ayaw ninyo, uy. Sige, utro. 1, 2, 3, marcha. Sige sir. Unsa naman po? Ha? Sir, naon ni Marta. Unsa unahon? Ni Marta sir, bang sir, wala to. Susdong, grabe. Tuo. Pwede po wala. Pero tuo gina siya permente dong. Tuo. Tuo. sige, sir, sige, Tuo. Sige. 1, 2, 3, marcha. 1, 2. Wala, uy. Sa mga bangkay. Sorry, sir. Ano sige mga kiki, pagtarong marcha ba? Sige, sir. Straight yung tele, ana. Sape. Sige, usap. 1, 2, 3.
ikaw ba ganiha rin jud kasi mo minarcha matay. Di ba kabalo mo marcha? Straight mo tiil ba? Tubang ako. Sir! Ay katawa. Serious. 1 2 3 marcha. Marcha! Uy, ikaw ba? Ano di ka mo marcha? Ha? Marcha ba? Marcha. Cha-cha? Marcha, uy! Marcha! Marcha ba? Bili chachab! Balik na rin, marcha. Ana, marcha ba? Marcha. Ana, oh. Ha? Marcha! Marcha, dili chacha. Ayaw Uy, siya na. pagdali ba? Marcha. Marcha! Marcha! Okay, Ah. okay. Marcha. 1, 2, ana, marcha ha. Dila na ka. Nga to, marcha. Okay, balik. Lasta niya. Iso! Kabalo ang pila itong sweldo? Pila man sir. $100 million centavos. Ako Dako kayo. Ha? Unsa man? Kinusa na makuha? Ining makapasar mo dire. Sir, mabut sir po na! Kung makapasar ka, Ay, kaya. pagtarong para Sige. masweldohan mo. Sweldo na tahapit. Uy. Sweldo na tahapit. Palit agkuan ba? Sweldo na tahapit. Huy! Paminaw sa mo, wala pa mo kapasar og training. Sige sir! Sorry, sir. Last na ni. Handa sa kanan. Uy, kanan. Dong, dali dong. Huy! Wala man na. Ah, grabe ka bugo ng bata ah. Kanan ba? Huy, dali, dali, balik ko. Balik ko dali. Isa man sir! Kanan, dito ka matubang. Ah, sorry Dito sir! ka muna ka dito. Handa, handa, patalikod na. Hoy, bungol. Ikaw ba, nangyari di ka nagpabadlong na ako. Ano di ba ka maminaw? Oh, nagtalikod na yung mga kauban, no? Patalikod. Saan man na? Ang gatubang mga nako. Talikod ba, ana? Talikod dito. Side view na po. Talikod ba? Talikod. Gusto mo na tao ng dito sir? Buang. Sila na nalikod, ikaw rin wala. Pagtalikod dito. Wala may tao dito sir. Mula ni mo. Uy, talikod ba, anak? Anak, talikod, oh. Sunay mo mga kauban, tanawa. Talikod, anak. Talikod. Yana yung kamot. Oh, anak, para mahumanta. Anak na ha. Ay, gihok. Ano mo? Ano ni last na itong kuha na training ha? Yes sir! Panayaw mo kay King. Anak king sir! Oh. Yes sir! Uy, ay sige ito maglo. Bahala mo dali, wag mo yung mga klaro pag kuan. Uli o balay, ay mga pulo. Dayo ba? Para mamanta. Ano ang trainer na to? Hoy sir! Hoy sir! Asa man ka sir? Bahala mo bro, uy maglaro. Klaro ba? Among sweldo, sir! Wala. Aman ko sila. Na. Bisag natos lagi adto ni sir. Paabot ako dito. Nako, yung sildo dito, dire na paabot. Mate katulgon mga ito. Tulos ako eh. Shout out time. What's up mga kapurok? Shout out guys sa barangay namo na Happy Pista at kay Lawrence Campos taga Proc 5. Mara ta. Shout out day kay Shanelo Amiller. Mora to. Shout out day kay Kakisya Bakalso. Salamat din sa pag-subscribe day. Shout out kay Lingling ug shout out po ni Roel Kalapuan na mo silingan nga gwapo. Guys, shout out sa akong mama na grabe supportive sa among vlog. Ug sa tanang Purok Mangga. Shoutout dayo sa kwan. Kay Manji Agribit Supply kang Busal dio kang Ma'am Mildred o kang Vince Warren. Salamat sa pagsuporta, Ma'am Boss. Salamat. Salamat Karong guys. pista Laag lang mo din sa Dabliston. Oh, Meet dala na ninyo. bibista day. Salamat guys.
Okay, I love you, Pista all. Support lang palagi sa vlog guys. Salamat, thank you.